Unsa may inyong ikasulti mga bay kung inyong madunggan nga ang Sabah kumpirmado ug opisyal na nga sakop sa Pilipinas? Ninduta paminaw no? Imagine lang ha nga ang Pilipinas dunay gidak-on nga 300,000 square kilometer ug dunay 7,107 ka mga isla. Ug kung hingpit nga mabawi ang Sabah, mudako ang teritoryo sa Pilipinas, bali og 373,631,000 square kilometer. Ug ang mga isla mukabat na og 7,712 plus tanan. Kay ang Sabah dunay 5 ka mga dagkong isla nga mao ang Sulu Island, Gaya Island, Manokan Island, Sabi Island, ug Mamudi Island. Wala pa nilabot sa ubang gagmay nga mga isla. Labi na jud kung hingpit na jud nato mabawi ang mga isla sa West Philippine Sea nga giilog pod sa Vietnam ug China. Matay no? Dako-dako na jud ang teritoryo sa Pilipinas ana. Pero time pa. Kinsa man jud tinuod nga tag-iya di ay sa Sabah? Ang Pilipinas ba o ang Malaysia? Kini maoy atong hisgutan karong taod-taod. Ato sa nilakbitan mga bay ang init kayo nga issue karon sa West Philippine Sea. Tanawa di ba wa jud ko musipyat sa akong mga obserbasyon sa nangagi na akong nga mga vlogs. Dili pa lang dugay nga gitubag ni Bongbong Marcos ang init kaayo nga issue sa EDCA. Ang katawanan kay giingon pa jud ni Bongbong Marcos nga ang US tipik og kabahin as treaty partner. So it means not as close friends. Hala oy kaluoy sa US mga bay no? Wa kaha sila matok-i sa pamahayag ni PBBM. Gilitok mismo sa presidente nga di siya musugot nga ang atong EDCA sites gamiton sa mga offensive actions. So buot ipasabot nga di niya itugot nga ang Pilipinas mahimong battleground sa United States ug China. Apan libahad ang presidente nga basta walay mga nasod nga magsurang-surang ug pangbuli nato, di man pud ta mo patol. Kurtera simpula ang gipamahayag sa weak leader nga matud ba. Hindi naman sila dapat mag-alala kasi hindi naman natin sila lalabanan. Kulbaa bayaan ng pagkasultiya oy. Maura na'y weak leader nga sikreto kayo ug bangkil ang pamahayag. Sa laktod pagkasulti, kung sulngon sa China ang Taiwan, dili mag-apil-apil ang Pilipinas. Bahala mo sa buhay ninyo diha nga magpatay mo basta di lang ta maangin. Kay kung iamong ang Pilipinas sa ilang panagbangi, mapugos ang presidente sa paggamit sa EDCA aron ipangtamparos sa China. Kinahanglan careful ang China aning ilang lakan kay desperado na rabani ang US. Kung iamong-among gani sa China ang atong nasod aning ilang pagpangawkaw sa Taiwan, aw kung sa sabong pa ni malingaw jud tan-aw sa tigbakay sa ugis ug talisayon ani. Nya kay kita mga bantang ramanta, aw puyo lang ta. Kung simbako ug dunay bombang masaan, unsa may gamit sa mga HIMARS, mga supersonic missile o ubang mga bomba o rocket nga gipangposte natong daan sa atong teritoryo. Mao bitang during digong administration palang daan, gitagaan na og dakong pagdagad ang atong AFP modernization program kay natimahuan ng daan nga naa di kaguliyang sa West Philippine Sea nga gipanguluhan sa China. Sila man di kauna-una aning kasamok sa West Philippine Sea ba? Mao nang kutob sa nahimo from digong to Bongbong Marcos administration, gipaningkamutan ni nga mahilot apan wa man tay mahimo mga bay kung ang US ug China
magpatas anay sa ilang garbo. Kita sakay-sakay ug atras abante lang ta. Di na to basta iliteral pagpalamoy ang atong slogan nga friend to all, an enemy of none, kay mga abusado kay ning nasura. Kasagaran sa mga first country mga bay, di na sama na to nga makimasa. Pangutana mo sa ubang mga OFW nga nagpaulipon aning mga nasura, di ba magbaw sila og kinto sa spoiled brat ani nila kay kabaw kag ngano mga first country man. Ang mindset ani nila mga superior jud ni sila og pangutok. Bisag ubang mga Pinoy nga nanglarga dito sa mga imperial countries, natakdan man gani aning ilang pagkagarboso. Feeling pud nila nga high class pud sila. Di hinuon tanan pero subo palandongon nga naay ubang Pinoy didto nga natakdan pud aning ilang pamatasan nga mga arogante ug hipokrito kayo. Pero wa natay pakialam ana nila ang atoa kita diri sa atong nasod. Mag-usa ta ning maong obserbasyon. Basta sugdan gani nila ilang binugnuay sa gubat, anha jud sila malukapa sa ilang ekonomiya. Maangin man tuod ta, but at least di kayo tanto grabe. Wa sa ato ang problema mga bay, kundili naa aning nasura. Arita sa Sabah mga bay, matay dugay na kay ning isyuha panahon pa man ni Lapu-Lapu ug ni Magellan. Kana diha gubot sad kay na dihang dapita. Usa sa gadala ug Surambao kining taga Western. Pahamak jud kay ning mga inatay mga bay no. Sa mga tuig 10th century ngadto sa 14th century, kining mga nitibo nga tausog kasosyo na daan sa negosyo sa mga Mongolian race. Ug samot nga milambo pag-abot sa mga 12th century, panahon sa pamunuan sa Yuan Dynasty. Pagkatuig 1458, natukod ang lahi nga Arabian system sa Sultanate of Sulu, sa dihang ang usa ka Arabo nakigminyo og tausog nga diin malambuon ang maong rehiyon sa negosyo sa mga armas ug mga panapton. Apan nalawgaw ni sa dihang miabot ang taga-Western sama sa France, Germany, England ug ubang mga European countries. Ang nakapait ani kay samtang nagkagubot ang pamunuan sa mga Espanyol sa Luzon ug Visayas, gidungan sad sa mga Britanya ang kaguliyang sa Sabah. Apan ang politika ug ekonomikanhon between sa Britanya ug Espanyol nagpadayon nga hayahay pa sa pulis ang ilang koneksyon. Pagkatuig 1878, ang mga Britanya mihimo og kasabutan tali sa Borneo Company ug Sultanate of Sulu nga abangan ang maong isla. Pagka 1936, sa dihang naundang og kadihot ang abangan sa British Company, sa dihang namatay si Kiram Jamalul II, apan nabakwi ra pagbalik ang abangan pagka 1939. Atong atrasan og kadihot ang kasaysayan. Kining Sabah ug Palawan, ang original nga tag-iya jud ani mao ang Brunei. Apan ang Brunei anang mga panahonan nag-atubang og daghang problema sa slavery ug pirming giluto sa gubat. Pagkatuig 1658, gigasa sa Sultanate of Brunei ngadto sa Sultanate of Sulu ang Sabah ug Palawan, bugti sa pagtabang sa dihang gilusob sa gubat ang Brunei. So sa ato pa mga bay, kining Sabah ug Palawan di jud di ay ni teritoryo kaniadto sa Pilipinas, kay gigasa ra man ni sa Brunei ngadto sa Pilipinas ug labaw ng dili ilaha sa Malaysia. Abantihan nato sa unahan. Pagka 1962, September 12 sa panahon ni Diosdado Macapagal, mihimo og lakang ang atong gobyerno arong hingpit nga ang kunon ang Sabah isip sakop sa jurisdiction sa Pilipinas. Apan pagka 1963, wa pud magpaapiri ang Malaysia, kauban ang Britanya og dali-dali kini mihimo og pinaspasay nga lakang sa dihang napurma ang Federation of Malaysia
ug dinhi giapil ang Sabah as federal state. Ang nakapakataw-anan sa maong sistema kay kiniray federal state nga ang Malaysia maoy mipuli sa Britanya ug pangabang ngadto sa Sultanate of Sulu. Bulabuga, no? Nisamot og kasarambaw sa dihang mikuyanap sa media ni atong 2008 nga ang Sultanate of Sulu miuyon na daw nga ang Sabah di na paabangan ug ihatag na lang sa Malaysia. Haskang amawa, dinhi miulbo ang kaspa sa Sultanate of Sulu ug matud pa nila nga ang maong mga balita nga mikuyanap sa media usa ka dakong inamaw sa fake news. Pagka February 11, 2013, ang Royal Security Forces sa Sultanate of Sulu milabang sa Sabah aron sugdan ang malinawon nga negosasyon. Apan imbes malinawon nga pakigsabot-sabot ang makabot, nahimong dugoon ang maong negosasyon. Pagka March 1, dinhi miulbo ang gubat na diin milanat og 3 ka semana ang kagubot. Taas og kuti na kaayo mga bay kung isa-isay nako ang tanan. Wala pa nilabot sa panahon ni Makoy ug Abnoy kung unsay kalihukan nga nahitabuan ni sa ilang administrasyon. Apan atong i-assume nga kunuhay ang Sabah sakop na jud sa Pilipinas. Nahibaw ba mo nga sa akong obserbasyon, murag hasol o gubot hinuon kayo kung ang Sabah masakop isip ikaupat nga dakong isla sa atong Pilipinas. Kanang atong flag nga naay 3 stars of the sun, unsa may mahitabo ana? Asa man ibutang ang ikaupat? Kining atong national language nga Tagalog, unsa man kaandam ang taga Sabah nga ilaning dawaton? Timan ininyo mga bay nga 69% sa Sabah mga Muslim, 30% ana mga Kristiyano ug ang mga atheist didto maihapra sa tudlo. Nahibaw ba mo nga Muslim sa taga Sabah mga anti-Philippines tungod sa presensya aning mga tulisan nga terorismo sa Mindanao? Diin baniog kayo sa una ang kidnap for ransom sa panahon sa Yellow Gang administration ug kini maoy nakahugaw sa imahe sa Pilipinas. Isulayan na bitaw na ang botasyon sa taga Sabah kung asa sila gusto magpasakop sa Malaysia ba o sa Pilipinas, nga diin gihimo ang referendum ni adtong tuig 1963 sa United Nations. Apan subo palandungon mga bay kay ang majority sa taga Sabah didto mibotar sa Malaysia. Laing problema nga sagmon sa Pilipinas mao ang mga gangster nga radikal kaayo pangutok nga hangtod karon padayon nga nanaghan ang maong grupo. Unsa man kaandam ang atong kapulisan ani kung i-deploy ni sila sa Sabah? Lain pa jud nga suliran. Nahibaw ba mo nga ang bukiran sa Sabah dasok og abunda sa tropical rainforest ug dinhi naglublob ang mga notadong kriminal gikan sa Indonesia, Malaysia ug Pilipinas. Unya, usa sa pinakataas nga sapa sa Malaysia ug Sabah nga mao ang Kinabatangan River nga diin usa ni sa mga gihimong exit sa mga kriminalidad. Unsa man pud kaandam ang atong mga Coast Guard ani? Lain pa jud nga gilubluban sa mga kriminal mao ang Kuta Kinabalu, ang pinakataas nga bukid sa Sabah. Unsa paigo na ba ang gidaghanon sa atong mga Scout Rangers aron maoy mo take over sa maong responsibilidad? Lain pa yung problema mga bay mao ang Indonesia kay otro po ning gaplano ang ilang gobyerno nga ang ilang capital city nga Jakarta posibleng anha ibalhin sa Sabah tungod kay gianunsyo sa mga sayentes nga ang Jakarta namiligro nga malunod ug mag-atubang og daghang kalamidad tungod sa global warming. Daghan ba kayong mga circumstances mga bay nga angayan natong tagaan og dakong pagtagad sa pagtimbang-timbang? Wa ta mo badyata kay kanindot naman lang unta kung mabilong ang Sabah sa Pilipinas, apan lagi
nagtangag ni og laing responsibilidad o peligro sa atong gobyerno kung unsaon pag-adjust ani. Apan kung buligan jud sa panahon nga dunay patas ug malinaw nga pagsabot-sabot ani, kung ako'y pasultihon aning isyu ha, para makabot ang kalambuan ani, unang opsyon, dapat bahinon na lang ang Sabah tali sa Malaysia o Pilipinas. Sa ikaduhang opsyon, kung dili man gani masulbad sa unang opsyon sa win-win solution, mas maayo pa nga ang Sabah himuon na lang usa ka independent country isip ika-12 nga membro sa ASEAN. Buwag sa Malaysia o buwag sab sa Pilipinas. And that's a very timely because we need Sabah and Malaysians as our allied to fight against the maritime disputes in West Philippine Sea. Dili lang ko kuto mga bay og rock and roll natong tanan mga bay.